balik na ako. Unta na matay ka na lang yun ni atong higayuna. Hennessy. Tingali. Hinay-hinay ko na nang nadawat karon, ha? Hinay-hinay ko na nang nadawat karon. Nawa ka na. Tingali, hinay-hinay ko nang nadawat karon. Wala nang ko na. Hinahinay ko na nang nadawat ka. Kuna nang. Ang nadawat karon, ngawa ka na. Hinay-hinay ko na. Hinay-hinay ko na nang nadawat karon. Hinay-hinay ko na nang nadawat karon, ha? Abali, kuya. Tingali, hinahinay ko na nang nadawat, ana. Tingali. Hinahinay ko na nang nadawat ka. Hinay-hinay ko na nang nadawat karon. Ngawa ka na sa akong kinabuhi. Unta dili ko sakitan og sama ni Larry. Unta. I'm sorry. Wala ko tuyo ang pasakitan kang sama ni Hennessy. Hurting you is the last thing I wanna do. Aba ni mo bagyapong gibuhat. Did I hurt you? Huh? Kusog bang akong sakpa? I'm sorry. I'm sorry, I didn't mean to. Kunahitabo pang mas una. Kunahitabo pang mas una kung nagsabakay niya karon ako bang imong piliyon, babe. Oo, punta. Kunahitabo pang mas una kung nagsabakay niya karon. Ako ba ang imong piliyon, babe? Huh? Kay kun ang bata sa iyang tiyan ang hinungdan nga mas gipili mo siya. Larry, andam kong ihatag ni mo ang tanan. Hatagan ta ka og bisag tila pa ka anak ang imong gusto. Isa lang ka na sa rason, Hennessy. Mas mahal ni mo siya. Larry, mas una ko niyang naabot sa imong kinabuhi. I'm so sorry. Sorry. Nasayod kang may nundanon ka, alang ako. Kung mahinungdanon ko alang ni mo, buti pa sapot ka mahal paghihapon ko ni mo, Larry. Then leave her. Magsugod tagbalik sa uno. Sama ka ni Adto. We could be happy again. Kung masugod ka, let's go abroad. Adto ta magsugod og bagong kinabuhi. Maghimo kita og atong pamilya, layo din eh. Where you could no longer see her. Apan dili ta kahikawan sa imong katungod sa imong anak. We will support the child. Hennessy, dili ko ka na mabuhat kang dili. Mahal ko na siya. Dili lang tuod ka nagsabak siya. Mahal ko si Lily. But you said you love me still. Hindi si matod mo. One day, I will need to choose. Which more can I try, Hennessy? And I'm choosing Lily over you. No, you can't. No, dili ko mo sugot. Dili ko mo sugot. Hennessy, I'm sorry. Kapag gikinahanglan ko nili.
Nilili ko gikinahanglan. Ay, giantay. Dai. Nilili ko gikinahanglan ko dili. Ayaw, bad word. Oh. I'm sorry after that. Pag gikinahanglan ko dili. Dito mo. Dili ko masugot! Kapag gikinahanglan ko ni Lily, usa maabot na mo. Gikinahanglan ta sa gallery. Let's just call it. Let's just Maya. call it. Wait. Let's Masakto niya. just call it. Wala ya. Let's just call it quits. I'm sorry. Mo yung mga English ya? Mo yung mga English? Galing mo. Shut up. Ito. Don't underestimate yourself. True. Yeah, okay, balik-balikan. Let's just call it. Gikinahanglan ta sa gallery. Let's just call it. Let's just call it quits. You can do it. You can do it, Kuya. You can do it. Let's just call it. Let's just call it. Let's. Huwag mo ginawa tayo guys para mabalan. Para mabalan. Gallery. Let's just call it quits. This is for the best. No. I have to go. No, Larry, no. You can't leave me, no. Hindi siya gusto na. Ikaw na. You deserve someone better. Dili ko gusto glain. Ikaw ang akong gusto, ikaw. Dili na mahimong. Mahimong kita. Yes, we can. Just love me like you used to. I'm sorry. You know what? Gailis ako. Atol ko. You can't leave me either. Elisa, please. Please, sabta Sukad ko. sa imong pagbalik, makapila na kita mahitabo, Larry. And during that time, wala ko mo tumarpa og pills. What? And I'm delayed. You know, I'm never delayed. Busa mahimong nagsabak na usab ko sa imong anak. You simply can't leave me. Us, Larry. Hindi siya.